O kay mga amigo, animal ka sa ninyo ang amigo nga usa ka hog racer, ang gyud ang kinabuhi sa usa ka hog racer. Buntag ug hapon ang pasaw ka unya. Kung ang ako pamagi diri sa baboyan, kung nay anak panidtuhon ako ug magpatining sad ko, papanidtuhon sad nako. Mao ning ug walay anak, buntis pa ang kaon lang buntag ra ug hapon ay ngani ang kinabuhi. Medyo kapoy man pero agwanta. Basta na kay pangandoy, kinahanglan gyud nga atong agwantahon ug antusan kay parang maabot ang atong pangandoy. Gipakatawo makita nga pobre, mao kinahanglan mo lihok yun ta para maabot na to ang atong mga pangandoy ug marang-arang atong kinabuhi. Sukad sa akong pagkabata, lisod gyud akong kinabuhi. Karon ni dako nako nga makapaningkamot nako og makapangitag mga pamaagi parang mo arang-arang kinabuhi. Medyo ni arang-arang na gyud. Kaluyas Ginoo unta Lord, tagaan patagdahang grasya. Pinaagi sa pagpamuhi og baboy, basin diri tandapita makaahos-ahos sa atong kapobrehon kaysa pagpanarbaho dito sa laing lugar. Medyo limalas man ta, basin da sa baboy ug pamuhi o pagnegosyo nga ni pinaagi sa baboy, marang-arang atong kinabuhi. Tinuod gyud lang gingon mga amigo, basta na lang jud kay pag-antos, salig sa Ginoo ug salig sa imong kagalingon. Tinuod gyud nga wala imposible sa imong mga pangandoy, nga imposible sa kanadtong panahon nga abi nimo di mo kaya, apan imong gitrayan o diha nisalig ka sa imong kagalingon ug nisalig ka sa Ginoo. Pero ang tanan nga imong gihuna-una nga imposible, karon nahimo lang imposible. Nagsugod dita mga amigo, ako lang i-share, nagsugod dita sa atong diri baboyan, nagsugod dita sa kabuok nga Bisaya. Ang tanan natong gasto gilista, atong gi-eksperimentuhan kung naabayoy lapot kay sa atong mga silingan ni ana man sila nga ang pagbubuhi og baboy samar daw sa angkarsiya nga imuhang bukon nga imong gitigom wala gyud kuno kay ginansya. Pero diri sa pagbaboyan, wala gyud ko nituoy nga ang baboyan ang murag ang karsiya nga walay ginansya. Pero akong gilista ang tanan ang mga gasto, apan bisan Bisaya akong gibuhi dihayo gilapot mo tong akong ginhuna unsa nakahaog og hybrid akong buhion, mas muda ko dako pa gyud akong ginansya. Mo tong akong gipadayon ang akong mga pangandoy nga punpuhon, makaabot ko ingani kadaghang anay. Diha gyud sa pagsalig sa akong kagalingon o pagsalig sa Ginoo, ako gyud naabot. Mao nga makaingon gud ko nga ang pagpumuhig baboy di gyud na sayop gyud na ang ginahuna subang tawo nga murag ang karsiya kay ang tanan na gyud